dinhi sa atong simbahan do natay guiding principles kanang Cebu. Ang C, clean. Ang E, economizing. Ang B, beautiful. Ang U, useful. Inyo ba nang gibuhat? Tanaw ninyo sa atorong gibuhat dinhi, nahaom ba sa atong Cebu? Haom-haom og jutay ana. Malipay kang Ginoo ni. Istoryahin. Basig nganlan tas Ginoong buang. Ngano man tungod kay matud pa ni Kristo ang unahon day kunog limpyo ang sulod. Kay magsigilan tag limpyo kunos gawas unya ang sulod nato na ang mga kabuang, katikasan, kalaway, way kapuslanan. Buang ang itawag sa Ginoo nato ana kana magsigil tag limpyo sa gawas sa makita nga bahin unya ang dili makita nga naa sa sulod ang atong kasing-kasing hugaw. Mo nang atong gisumpayan og trust. Ang gauna gyud trust. Unsa man nga prinsipyo nga trust? Ang T, transparency. Mo na problema kay sa atong gobyerno kay lack of transparency. And practically, kadaghanan sa mga politicians, apil na sa aming mga pari, ambot ang mga obispo, lack of transparency. Unya dayon, ang R, religiosity. Kanang pagsimbas Ginoo, matod pa diri sa unang pagbasa, mga buang sad mo. Di man to buang, mga buang-buang. Matod pang San Pablo. Nga naman, nagsimba mo sa binuhat, dili sa magbubuhat. So ang tanang kalihukan dinhi sa religiosity, atong gipaningkamutan na mahimong sentro ang magbubuhat, dili ang binuhat. Kining mga larawan na atong gibutang sa atong simbahan, wa ta magsimba ani mga larawan. Kuani sila, tabang ni aid para masimba nato ang magbubuhat. Unya unsa may resulta kung mosimba tas magbubuhat? Ang U sa trust stands for unity, magkahiusa ta. Ilhan man na nato kung nagsimba tas mga binuhat kay magkabahin-bahin man ta. Panalitag magsimba na kas kwarta, binuhat man as tao, away gyud. Giling niya imong tupad ina way nag-away ros imong kinabuhi. Na way nag-away. Wa. Basta magsimba na kas binuhat, sama anang musimba na ka imo nang i-idolize ang usa ka tawo. Away gyud mo panalitan imong bana iyan nang i-idolize ang inyong silingan. Wa na patay ka sa asawa diha. Mga anak ang i-idolize ang cellphone, patay. Away ginag ang ginikanan. I-idolize nimo ang imong manok, bana, siging hapyods manok, nya wagi ka hapyods asawa o sa mga anak. Patay ka diya. Peligro lain ano imong hapyod bantay ginang idolatry. Sintro gitas magbubuhat. Unya kung duna natay pagtahod o pag-ila sa magbubuhat, musunod dayon ang S, unsa man? Service, alagad. Mualagad data sa Ginoo pinaagi sa katawhan nga iyang gibutang diha sa atong kinabuhi. Muna dinhi sa simbahan, ning kamot gitag alagaray, sige gitag alagad. Ako ni silang giingnan dinhi atong mga staff, alagad yun. Kining tanan atong gibuhat, kining tanan nga atong mga slat-slat, unsa man na siya, pag-alagad. Congratulations diay kay malampuson kay ng atong segunda patron nga selebrasyon. Pagpaka nato kay daghan kay nang alagad. Grabe gikan sa mga tiwasunon hangtod sa mga tiguang
hangtod sa mga youth, grabe kayong pag-alagaray gikan sa atong LGU hangtod gyud sa mga workers dinhi simbahan nag-alagaray ta. Gabi gamiting Miss PPC o PFC, abot mig hapit alas 12 gabi, siging evaluate unsaon na sad pag-alagad niya na ka-appreciate mi sa response sa ato mga dinhi sa ato mga parokyano. Salamat gyud kaayo ha. Karong kuan kaning atong DPR, kaning Divine Powerful Response para sa mga biktima sa mga linog, niabot ng atong wala ko rin update pa, pero niabot ng mga 1 million kapin ang atong na-raise na kwarta. Salamat kayo. Niya, kay simbahan man ta, sinig, tabang nato dito sa norte, ato lasang isintro sa mga simbahan, mo'y atong desisyon sa PPC, PFC, dili na lang nato i-diretso ngadto sa mga katawhan, kay doon na may daghang ni diretso nila, iagi nato sa mga simbahan. Murag mga 15 kasimbahan ang atong tabangan unya, bahin-bahina nato kay naamay nga lusno, na wagwan ay bongbong, na nga lusno ang atop. So dako kayog tabangonon kanang atong itabang nga mga 1 million kapin, murag sa nagsinsiyo ikumparar sa ila inta. Pero may na lang kayo nga maka bahin-bahin ta kay ikaluyan man sa tas Ginoo, wa man sa tagai og damage ang ato dinhing parokya, kining atong simbahan. Thanks be to God, mutabang ta dito nila. Kana bitang ni ata dinhi kanang naatay panginahanglan nya naay mo tunol nato bisag 5,000, 10,000 pagkalipaya. So ang amo rong initial nga bihuna-huna nga matag parokya atong tagaag tag 5 kasako nga bugas nga naay tag 5 kilo pack dito sa sulod, tag na po man na sumahog og 50 ka 5 kilo ang kada parokya lang atong ihatag, unya 25 to 50,000 tingali ang atong ihatag, depende las damage atong i-share na cash para magamit nila. So muna atong mga plano, service na siya. Nya gikan sa na ninyo nga nibati. Nya dita mo hunong sa pagsigig dawat ani kay karon man Lunes ang atong pagpanghatag, yampo na to maayo ang panahon. Dili man na kay masulba dayon ang ilang sitwasyon. So kung naana sa tay matigom nasad o pilay atong matigom gikan karon padung sa Lunes, mo na itong ibahin-bahin na to nila basig mudako-dako pa ang kas or mudaghan-daghan pa ang bugas nga atong ikabili nila sa kada parokya. So mahibaw ana ini ka Sabado tingali, Sabado or Biyernes, karong Biyernes makita nato ang actual gid natong madawat sa DPR. So kung napamoy daghan dang ikahatag para ning atong biktima sa linog, para sa atong mga simbahan dito ug katawhan, ala ibutang lang na dire si Archbishop Abit na asad siya ay atong archdiocese ug ang ubang mga simbahan naapod sila ilang pag-raise og funds para gyapon itabang. Sige lang, bahin-bahino na to ug asa ninyo gustong itonol. Basta kita dinhi maningkamot ang inyong gihatag magamit gid nato. Naka-spent na ta og mga 115,000 out of 1 million kapin nga atong nadawat. 115,000 na ang atong na-spend sa lain-laing sitwasyon dito sa kanaganing norte. So sige pagitani. Unya kung magsige na tag-alagad, gamiton gid nato sa pag-alagad ang atong technology. Muna ang T sa trust is technology. Atong gigamit ang modern technology nga magamit sa pag-alagad sa maning atong online nga mga misa, kining atong mga TV monitors, ang atong hili fans, nya kaning ato sad nga lingkuranan, ato na ning ilisan. So kamong mga niangkon adtong 13 ka o 14 ba to?
o 13 ka lingkuranan, ato tong i-convert sa bag-o nato niyang lingkuranan. Dugangan na lang to nato. Pero nga tong kneelers, idayon to nato katong upat ka kneelers. Nya maghimo tag bag-ong lingkuranan, kaya ang desisyon dili na lang ni nato i-repair ang kanini ang damage na kaayo nga mga lingkuranan nga kahoy. Nya maghimo tag design tag bag-o, kaya man sa ni magtupong ang iyaning sizes. Kato dito mubo, nya kani dining sentro tagas. Nya kani sang tagas na sa diferensya ang ginagmay sa iyang size, no? Nya nga lata na ng iyang kilid kasagaran, nagi pang-agay-ay ug ato nang repiron, ang agay-ay to nas ilawom, mulata ra gyapon na og padayon. So may pa ato na lang ginang ipang-distribute ngadto sa mga kapilya. Og kinsay modawat ani nga kapilya, na may daghang kapilya nato nga galisod pas lingkuranan, ato nang i-distribute aron adto na malata nila. Adi sila na lang mo repair ana, ila na ditong ayom-ayomon, mapahimos lang na gid na siya. Pero kanang lata na kayo ato na lang nang gubuon, di sa tamang hatag nga tus kapilya nga dili magamit. So kini siya technology, pasabot modernong kahimanan aron ta mulambo. Og nahimo ni siya tungod sa atong paghigugma sa magbubuhat. Magpatudlo ta sa magbubuhat nga mao ang Ginoo. Kining ato karong adlaw, ikaduha sa ning adlaw sa pagnobina nato ni Pedro Calungsod nga maoy gidebosyonan sa atong mga batan-on PYCC. So atong iampo nga ang atong mga batan-on magsunod gyud ni Pedro Calungsod. Ako appreciate sa ko sa mga batan-on nato dinhi sa istoryahan pas mga tiguang puryabuyag. Kaya murag mga buutan sila, pero nasa pagkabuangon sa nuna sila gamay. Pero may pagka-train tingalis mga ginikanan, buutan, aktibo. Nya usas akong nabiliban nila may kay mo ampo. Mao gina sila mag-lead sa atong Camino Rosary. Ang mga batan-on gyud mag-lead. Kon kayo promising niya inig natay event pareha atong ato dihang pista sa segunda patron. Wa gid sila manglakaw nga wa mahumaghipos ang atong mga lingkuranan, nanilhig pa gid sila dinhi sud simbahan. Nga liwat to ninyo. Ana lingiyay mong tupad nga nibiya dayon kapag human wa ka manglimpyo ina wa ka nitabang og limpyo ato nitabang ra kag kaon. Ay abas yan sa niya kapoy sa mo ato, pero I know mo ginay energies mga batan-on na imagine lang sad nako ang among kinabuhi sa una didto sa kapilya o sa parokya nga kami gyoy katapusan ng mga grupong mawa sa simbahan, labi nagnaay mga event pastilan hapit di gyud mga tug nya dako kay nang dungog namo nga nakaalagad sa simbahan. Muna dili unta tanganlag buang-buang kay ang atong kasing-kasing na ay gugma sa katilingban, kay ang Ginoo naas katilingban, naa sa simbahan. Muna ato mga government officials ato silang iampo ug hangyoon, love the Filipino community, love the Philippine country. Mga politicians labi na mo dang nas executive, legislative ug judiciary, labi na gyud mong mga elected officials, we elected you to serve the country, not to corrupt the country. Palihog lang kay grabe na kay taron gawas nga gilinog ta sa natural nga linog nga niguba sa atong mga kabtangan, gilinog pagid ta aning ato karong grabe kayong panag-away sa atong mga politicians nga mga selfish interest ra gyud ang hinungdan. Siging away. Inconsistent kay sila. Ang unit team nahimo na rong anti-team. Anang inconsistent kay inyong mga gipangbuhat kamong na as executive, elected officials,
nakita gina namo ang inyong pagkabakakon. Kay sige mog promise og unity, dituo sad mi ninyo, nya karon wa na gyud bisag gamayng effort to do the unitive actions. Wa na. Away, papriso, impeachment. Maunay kay nagsulti pa mo ana kamo na as executive, kay gi-elect man mo og sa legislative. Og nagsulti pa mo nga magkinihaay ra day mo, mag-impeachnay ra day mo, magprisuhay ra day mo, di mi mobutar ninyo Mobutar mo? Di gid ta mobutar, mga wa mo'y uwaw. Mga bakakon, sige ingong unity team, unya di ito, magprisuhay ra di ay, mag-impeachnay ra di mo, gasto tag millions, billions, trillion na gani karon para lang ang inyong away. Nisulti pa lang mo ana katong pag-eleksyon. Di mi mobutar ninyo mga wa mo'y uwaw. Di mo angayang palingkuron og posisyon sa katilingban, kay gibungkag ninyo ang katilingban. Kay wa na mo mahigugma sa atong Ginoo nga mo'y gisimba sa 85% more or less nga mga Filipinos solidly worshiping God. Pero kamong mga elected nga mga official sa gobyerno, wa mo magsimba sa Ginoo. Mostly nagsimba mo sa inyong garbo o sa inyong kwarta. Ginganla na mo sa Ginoo mga buang-buang. Og mura kitag mga buang. Siging gasto anang papriso, anang impeachment, anang flood control nga wa nay control, pulos na lang flood. Wa na. Wow kay ana. Ako musulti lang yung ko anay kay sus nagtinabangay gud ta. Pertigo natong build aning atong country. Sige gutag paningkamot aning tabang aning mga kabos unya kamo dihang elected, gigastuhan gid mo pag-elect ninyo, dagko kay gastos elections, ang nidaog taktakon, ang napildi mao'y palingkoron, di katanganlan ang nagbuang. Kamong nas kumilik, di ka na ngilad kay tanawon, inyong gialaw nga mulahos og dagan sa eleksyon. Naka-elect pa yun ang mga tao, nya inyo ra day i-disqualify, inighuman, nya kadtong napildi, mo ra day inyong palingkoron, di katanganlan na nagbuang. Na, tubagan na niyo, taga-kumilik. Nganong inana man mo. Ayaw na lagpadagana. Nganong masan ninyo gisitol ang problem before sa eleksyon. Nganong gihago-hago mamin ninyo pabutar ang mga tao, nya human ra day inyo ra day i-disqualify. Kamu pag mo disqualify, ni konsulta mo ni butar. Wa, kahawod gud ninyo. Nya kami pag gasweldo ninyo. Di katangan lagbu ang ana. Pangita mog nasod, ingon ana, na right after the election, ang nidaog i-disqualify, ang napildi mo ipalingkoron. Pangita mog nasod, ingon ana. Ikauwaw kay nas mga officials pagka-inconsistent ninyo. Kay nga naman mao ni resulta kung magsimba na ta sa mga Diyos-Diyos, idolatries sa kalibutan nga mao ang gahom nga kalibutanon, kwarta nga kalibutanon, garbo lawas non kaayong mga butang. Luoy kay tagnaong sakto yung gingong Kristo, mga buang-buang mo, mga buang mo.